Nagprotesta ang mokabat 50 ka mga Maxim riders dinhi sa Subo gawas sa buhatan sa Land Transportation Office 7 buntag sa Biyernes, Setyembre 12. Misulbong ang ilang kasuko batok sa LTO tungod matod pa sa giingong selective nga pagpanakop kanila tungod sa kakuwang sa permit sa pagpasakay og mga pasayro. Usa kanila mao si Magno Delicano na lakip sa mga riders nga na-impound ang motor. Kami makaluloy, mister. Sumam nanginabuhi ra mamig patas, nanginabuhi mig tarong. Kami mo makaluloy niya, kan nganong kami man mo ipuntaryahon. Kami mga gagmay nga nangita lang, barya-barya lang among kita. Kami mo gipit. Panawagan nila nga ihunong ang pagpanakop sa LTO samtang gilihok ang permit sa ilang kompanya. Wala kuno may permit, dili daw may allowed og pasahero. Ang posisyon sa admin, gipa-pick up mi og pasahero. Kay kung magsalig ra gud mi sa mga delivery food, COD, mga inana, gamay ra kayo sir. Ang istorya sa amo ang manager, kumpleto na mi, tanan, mga papilis. Ang endorsement na lang sa LTO or asa na ngayon siya, wako kibaw. Mao na like kuwang aron magawas ang among permit, ma-legalize na gyud mi tanan, pwede na may maka-pick up og pasahero or Duna say petisyon nga gipirmahan ang mga riders nga naghangyo sa pag-release sa mga na-impound nilang motorsiklo, pag-uli sa mga gisakmit nga driver's license, paghunong sa pagpanakop sa mga motor, ug pagtaktak sa pwesto sa usa ka deputized LTO agent kasi Joel Catabas. Apan pakyas sa pagsulod ang grupo ngadto sa opisina sa LTO 7, human nga gilock sa gwardya ang gate sa maong buhatan. Ano ang petisyon nila karon na gipirmahan sa mga drivers nga rider sa Maxim na ihunong sa pampanakop. Kung kinahanglan mo dato sa Korte Suprema, dato ni namo. Gawas sa mga riders, mipakita sab og suporta ang transport group nga Piston Cebu, ang Ama Sugbo KMU ug Bayan Central Visayas. Gipalanog sa maong mga grupo nga pabayron ang mga korap nga politiko ug dili ang mga ultimong mamumuo. Pabayron pa og 6,000 pesos mga igsoon aron makuha ang motor. Samtang ang mga kawatan wala gyud mapriso. Wala sa gobyerno nga mga kawatan. Pero ang mga ultimo nga driver gihimong gatasan. Nakita nato na kini nga mga dato dili normal ug mga sakop kini para magpamigo sa atong katawhan mga Pilipino. Mga gagmay nga naminabuhi sa kadalanan. Gisuwayan sa MyTV Cebu pagpangayo ang habig sa LTO 7 apan wala kini mitubag sa mga tawag ug text kanila. Kini si Queenie Holicon alang sa MyTV Cebu.